Juan, Kapitulo 18. Human si Jesus makapamulong niini, mitabok siya sa sapa sa Kedron, kuyog sa iyang mga tinunan. Niadtong dapita, may usa ka tanaman, og misulod niini si Jesus og ang iyang mga tinunan. Si Judas, ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita, kay si Jesus og ang iyang mga tinunan, magadtuan man didto. Busa, miadto si Judas sa tanaman, huyog ang usa ka panon sa mga Romanhong sundalo. Mikuyog usab ang pipila ka gwardya sa templo, nagipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga pariseyo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila og miingon, "Kinsa inyong gipangita?" Sila mitubag, Si Jesus nga taga Nazaret! "Ako." Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, "Ako," miatra sila og nangatumba. Og gipangutana sila pag-usab ni Jesus, "Kinsa inyong gipangita?" Si Jesus nga taga Nazaret! Sila mitubag, "Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban." Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon, "Amahan, walay usa kanila nga nawala, niadtong tanan nga imong gihatag kanako." Unya si Simon Pedro nga maespada, milamit niini og gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari og naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, "Isa ko bang imong espada? Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan?" Unya, gidakop si Jesus og gigapos sa mga Romanhong sundalo og sa ilang kapitan og sa mga gwardyang Hudiyo. Gidala nila si Jesus unang ngadto kang Anas, ang ugangan nga lalaki ni Caifas. Si Caifas mao ang Pangulong Pari niadtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing usa ka tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa Pangulong Pari, busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa Pangulong Pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas, duol sa ganghaan. Nibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa Pangulong Pari, ug bisulti sa babae nga nagbantay sa ganghaan, ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga nagbantay sa ganghaan miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Dili oy! mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardya naghaling og kalayo, ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Si Pedro mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya, gipangutana si Jesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag, "Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, kibuhat ko sulod sa mga sinaguga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana ka paman kanako. Mao'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti." Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardya ug giingnan, "Nganong nakaako kapag sultik ingon niini sa Pangulong Pari?" Si Jesus mitubag kaniya, "Kung may sayop man ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi. Apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako?" Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas nga Pangulong Pari. Sa laing bahin, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? apan milimod si Pedro. Dili oy! Unya, usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari,
nga paryente sa tao nga giputlan ni Pedro og dalonggan nangutana. Dili pa ikaw man kadtong akong nakit-an uban kaniya dito sa tanaman? Ug si Pedro miingon na usab. Dili! Og diha-diha may mitugtugaok nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caiphas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuohan bahin sa pagpanghinlo aron makakaon sila sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Busa, bigula si Pilato ug nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok kining kawana? Sila mitubag, Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. ug si Pilato miingon kanila. Dadaan ninyo siya og hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag. Wala itugot ka namo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha siya mamatay. Unya, nibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, Imo ba kining kaugalingong pangutana? O gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod ka nako? si Pilato mitubag. Hudiyo bagod ako. Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimong ngari kanako. Unsa bay imong labuhat? Si Jesus mitubag, Ang akong gingharian, dili iya ni ining kalibutana. Kung ang akong gingharian, iya pa ni ining kalibutana. Ang akong mga sakop makig-away unta, aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian, dili iya ni ining kalibutana. tungod ni ini, nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, Nag-ingon kang hari ako. Tungod niini ako natao og mianhi sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo, nga mao pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran, mamati ka nako. Ha? Kay unsa bay kamaturan? nangutana si Pilato kaniya. Unya, nibalik pagula si Pilato o giingnan ang mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Apan sumala sa inyong nabatasan. Buhian ko ang usa ka binilanggo na inyong pangayoon sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. Gusto ba kamo na buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag. Dili siya! Si Barabas mo'y among gusto! Si Barabas usa ka tulisan. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunokon o gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuloban usab nila siya og biste nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya og niingon. Nabuhay ang hari sa mga Hudiyo! Og gisagpa nila siya. Unya, nigula na usab si Pilato og miingon sa mga tao. Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo na wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Busa, nigula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunokon ug sa biste nga dagtong pula. Unya, miingon si Pilato kanila. Aniya siya! Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya! Si Pilato miingon kanila. Kung mao ka na, kuha siya og ilansang sa krus! Wala ako'y nakaplagang katarungan na silutan ko siya! Ang mga Hudiyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Diyos. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa, ibalik siya pagsulod sa palasyo og nangutana kang Jesus.
Tagadiin ka ba gayon? Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo na ako may kahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gahom kanako. Kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nga kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo naninggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili kay higala sa emperador. Kay bisan kinsay magpakahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bisperas sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo. Aniya ang inyong hari! Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya! Patya! Ilansang siya sa krus! Si Pilato nangutana kanila. Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari bitubag. Wala kami hari! Gawas sa emperador! Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa cross. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa cross ug miabot sa dapit nga ginganlag, dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlang kinig Golgota. Og didto gilansang nila siya sa cross. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa cross diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghan ang mga Hudiyo nga nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Grego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato. Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Apan si Pilato mitubag. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa cross. Gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin sa upat, usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili na to kinigisiun. Maglipay noon kita kung kinsay makapanag-iyan ini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan. Babay, siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an. Siya ang imong inahan. Sukad ni adto, gidala sa tinun-an si Maria aron didto namupuyo sa iyang balay. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tuman na ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon.
Giuhaw. Ako. Didto, may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isupo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, Natapos na. unya miduko siya og namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo, mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam. Og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw igpapahulay, kay ang umaabot nga adlaw igpapahulay balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo og ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Jesus og diha-diha mibuhagay ang dugo og tubig. Ang tao nga nakakita ni ining hitabua, nagpamatuod ni ini aron motuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti, og nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, Walay bukog niya nga balion. ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, Ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang giduslak. human niini, si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang, kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose, o gikuha niya ang lawas ni Jesus. Og si Nicodemo, ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabi, mikuyog kaniya, dala ang sinagol nga herba nga mira og sabila, nga ang gidaghanon mokabat og mga 50 ka kilo. Unya, gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus og ilang giputos og panapton nga lino, uban sa mga herba, kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit, diin gilansang si Jesus, og sa maong tanaman, may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Og kay adlaw man kadto sa pagpangandam, og duol raman ang lubnganan, ilang gipahimutang ang patayng lawas ni Jesus didto.